Hi guys, good morning. Kurat ka ba? Atong gipangkuha ang saha sa Red Panama guys kay ato ang ibalhin og bag-ong nga kaang. Nakapalit ang yuta ni aon usa ka sako. Moy atong gamiton para pagbutang sa ilahang kaang. Dara ang akong nakuha o kuan ka buok 5 ka saha. No. 5 ka saha nga Red Panama. Atoan na ni ibalhin kay gahuot naman kaayo sila sa usa ka kaang para makaginhawa ang iyahang mother plant. Unya ang nahibilin na pa joy gamay nga saha diri nahibilin. Unya nasad ni nato kuhaon kung mudako na ni siya. So mauni ang Red Panama nga mother plant. Ang isunod na tugkuhag saha ron kay ang kato na pong pink Panama or vanilla color. So diri lang sa nato ni butang kay para dili sila mainitan. So ang kani siyang saha sa Panama nga ato ang nakuha guys kay ato asang ibutang diri sa gamay nga kaang unya ug mulabong na sad ni siya ibalhin na tug dako-dako nga kaang. Magkulangon man ni siguro atong yuta bay no sunod na lang pud ng uban. Daghan mo labong ka ha. Labong ka ha kay ang kuan balhin na pud dako-dako nga kaang ha. Mauni siya guys o ang kuan ang saha usahon na ni natubo-buo niya ini kahuman tanan. Murag taon-taon na gyud siguro ni siyang kuan na bay kay ang iyaha ganing rice hull bay kay nalata na bay nahimo na jud siyang abono. Hanawa guys ang atoang usa ka saha nga nakuha kay guwang-guwang na sad siya kay naa naman siya buwak o. So dili madugay ini makagamot na ni siya taman diri sa tuang bag-ong kaang kay musaha na sad ni siya iyaha. Hoy!
Ayaw ha, dili kas. Kinsa man to imong giaway kas. Akong gikuha ang iyahang buwak kay para dili mailugan og mga nutrients ba. Kay basig mapunta ang mga nutrients sa buwak. So wala na siya buwak. Kinsa man tong imong giaway kas. Ilang sa may kini ay? Ha? Ikaw na hindi na kini. Si Yumi, si Creamy. Kini. Atong isunod ang pink Panama, guys, kay tanawa o daghan na sad siya og saha, dagko na iyahang saha para makaginhawa siya. Naa siya'y bag-ong guho nga saha, daghan-daghan sa siya pero kanirang dagko ato ang pangkwaon. Atong hinayan og kutkut ang iyahang soil kay para dili nato matandog ang mga gagmay nga saha. Ang iyahang gamay nga saha kay naka-built in siya aning naka-built in siya aning isa ka saha. Kaya guys, ang atong nakuha guys, unya na siya gamay nga saha, kay di man siya pwede og dili na to apilon. So diri na siya inibalhin na to aning kaang, diri na sad siya mutubo. So angay ani dako-dako nga kaang ang ato ang balhinan. So naapay usa ka dako nga saha ang ato ang kuhaon. Tara, ang ikaduha nga saha. So kana ra siya ang atong kuhaon guys, kay ang kaning uban mga gagmay pa man. Akong ipatan-aw ninyo ha. Kani ay tanawa na siya gagmay duha ka buok ang iyahang kuan. Gagmay pang nga saha unya diri sad nga side. Diha nga side guys Kani kana siya naa siya'y gamay nga saha naa sa punuan. So puhon-puhon ang mudagko na siya atuan na pud na siyang ibalhin. So atong ibalik ang soil.
atong isunod si Boxer guys. Tanawa si Boxer guys. Okay. Na ay tulo ka buok saha nga igbalalhin na to. Oh. So tuan na siyang pa ginhawaon na tog tarong. Tuas ang i-appeal si Sebrena Tegrena guys kay hinglabong naman siya unya nana siya duha ka buok saha nga ibalhin nato para makalabong pagid siyang taman. Tan-awa na nagko na siya. So tuas siyang kuhaan og saha. Kita ka. May dapat dito ka ang Okay ra. So dako nga kaang ang atuang kani. Oh. Dako nga kaang ang atuang balhinan ni Sebrena. Ara guys oh. Ara iyahang gamay ni siya nga saha pero ang kaning usa kay dako na siya nga saha. Kani siya mao ni ang usa ka saha. Dali raman di ay kay siya buwagon sa iyang punuan. Para ay kani siya atoa lang ni siyang ibalik og tanom pero atoa siya siyang habuaon kay para kuan kanang makaginhawa iyahang punuan dayon atoang butangan og bag-o nga soil. Nay dako na kaay siya. Dako na kaayo si Sebrena. Okay. Kay atoa siyang palawman tanom kay kuan naman siya mabaw-mabaw na iyang punuan ba. So atoa siyang tangtangon sa iyahang original nga kaang naay. Nanaman gud siya sa ibabaw so atoa siyang tanom og balik. Para makakuan ilaw-law nato ang iyahang punuan. Batik na sad kay siyang soil sa ilaw ng gahi na mauso ni siyang wakay siya kababo.
siya taman. Tanong ka, balik ha. Sabrina ha. Magamot ka daghan ha. Ngayon, usaha ka og daghan. Okay? Sa una guys, pag bagong abot ni Sabrina na mo diri kay ingon ani ra siya kadak karon kay pretend na siyang dakua o niya nakasaha na siyang duha ka buo unya ang iyahang saha usa dako na sad kaayo. So may unta og mulabong na pud ning taman si Sabrina, manaha na sad siyang daghan. Atong gibalhin guys ang flower stand diri sa likod kay para bugnaw ang mga buwak. Kay ang dito sa tubangan sa balay kay bantang man kayo sa init. So naa nato gibutang na lang diri kay labi na kining bag-ong gipangkaang nato o bag-ong gibalhin nato sa kaang kinahanglan siya nga dili mainitan. Kay matay unya kani o daghan tag mga gipang transfer.